Happy birthday sa among amahan nga si Gorgonyo Bayato nga nag-birthday karong adlawa. Papa Gonyong, kaming tanan mo pahalipay sa imong adlaw nga natawhan. Happy happy birthday o manghinaot ni nga daghan pang birthday nga moabot sa imong kinabuhi. Palangga kayo kanamo pa ilabi na sa imong mga apo o apo nimo sa tuhod. Mayo maong ang pingig gyud ang imong lawas kaysa imong pangidalong karon nga 94 na naka ang pingig gyud taon ng imong lawas kay mao ra na amo palipay nga maayo ra gyud ang imong lawas kay og makabati gani mi nga magluya ka maglain gayon ang among pamati mao ang amping gyud og atong pangiampo sa kitasan nga atagan ko pa og nataas na kinabuhi pa bisan wala kami sa imong birthday among gikalipay ang imong kahimuot o kalipay sa imong birthday o dili na lang nako taswan kay base makahila ko kay gimingaw na ko nimo pa o manghinaot me nga malipay ka sa imong birthday nga may gamay nga handa sa imong mga anak o mga apo nga nag-sponsor o usbon ko dili na lang nako taswan kay ang nagbasa gigutom na. Happy birthday to you. Okay. Happy birthday, John. Happy birthday, Kuya John. Okay. Namoy, happy birthday. Namo. Pakanta siya happy birthday pa. Pakanta. Ay pakanta siya yung motor radio ba? Ayun sa. Okay, untong radio. Tumbigay ng pasok.